Mag-ampo kita. Langit nung Amahan, nagapasalamat kami sa imong paggiya kanamo sa tibuok programa. Salamat sa kaalam nga among nadawat, sa mga leksyon nga among natun-an, ug sa panag-uban nga among nasinati. Panalangini ang tanan nga nagbahin sa ilang oras ug talento, aron mahimong malampuson kini nga panagtigum. Samtang kami mobiya, hinaot nga ang among nakuha nga kahibalo ug kasinatian, magdasig kanamo sa pagpuyo nga adunay katuyuan, sa pag-alagad uban ng gugma, ug sa pagdaig kanimo sa among mga buhat. Panalipdi kami sa among pagpauli, ug hatagi kami og kalinaw sa among kasingkasing, hangtod sa sunod namong pagkita. Amen.